Hello guys, good morning. Tugnaw kayo, marag reply niya. Tugnaw kayo. So guys, sumadto mi karon sa Palo Alto. Mangita mi guyab dito. Manguyab. Mangita mi guyab dito guys. Para makauyab ni ng katapan nako. Oy. Ngita mi guyab dito. Hindi pagbiyaan me. Hindi pang ghost me. Diba? So dito na Palo Alto. Bye-bye. Unya na po.